10 nga sambal. Kani, usa sa mga panginabuhi sa lumad nga mga lumulupyo, mao ang pagpangayo og ilang kinikisagbay sa dakong kahoy nga mao'y ilang abutanan. Og mao kini ang sinugdanan sa pagkahimugso sa atong mahal nga lungsod, ang lungsod sa sagbayan. Og sa wala madugay, kitang mga sagbayan nagsaulog og usa ka sadya nga pamaagi isip paghandom niini. Pagdagan sa panahon, kada tuig na kining isa ulo, pangandaman o gagawang pagkaon o mga ilimnon, o sagda kining pag-asawa, inubanan sa tanang grasyang nadawa, gikan sa atong mahal na patron, si Senyor San Agustin. Sagbay, padayon sa paglambo, o kaming mga sagbayano, magpabilin nga mubarog nga malikon, o dili matarong sa laing-daing mga mahagitong nga kahintang sa kalikupan. Lungsod sa sagbayan, sa pagsuway sa panahon, padayon malambo. Ladies and gentlemen, your contention number 5. Thank you.
five.